Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa makausapa inyo ming gipadayon karong hapuna sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan free laba. Tingali kon pareha na muna akong pangidaron nakaabot na mo sa free laba. Free Legal Assistance Volunteers Association. Gitukod ni usa ka abogada, batanong abogada. Human yan na-discovery na daghan kay mga piniriso nga natanggong lapas sa katuigan nga angay unta silang tanggungon. Ug in fact, mga piniriso nga wag isa ug digid unta angay mapriso in the first place. Kining batanong abogada mao si Attorney Winifreda Yonson. Taga Bugo, dinhi mag-practice yang abogasiya sa Subo. Pero batanon pa kay siyang abogada, nakadiskubre na siya ining kadako sa hawang sa sistema sa hustisya sa nasod. Ug wa siya mag-usik og panahon, mao pa iyang paggraduar sa abogasiya, mao pa iyang pagkuhang lisensya pagka-abogada, mao na iyang gitutukan. Wa na siya motiman ug uban pa mga kaso. Pagtabang sa mga piniriso aron nga mahawas gikan sa krimen, makagawas gikan sa prisuhan, makabalik silang naandan nga mga kinabuhi o gitabangan pagyud nila kung saon nga makapuyo sila sa normal nga kinabuhi sa mainstream sa society bisan sa stigma sa ilang pagkapriso, bisan sa dakong tentasyon na mahibalik sila sa krimen. Ug iyang gipanalipdan ang mga biktima sa tawhanong katungod atol sa martial law. Kining tanan maglisod kag tuo na himo sa usa ka abogada nga mubok in taon kaayo ang iyang kinabuhi. Atong isugilo ninyo ang kinabuhi sa usa ka abogada na mo'y instrumento sa pagkatukod sa Free Legal Assistance Volunteers Association. Siya si Winifreda Winnie Yonson. Nataw siya sa Bugo, sa amihan ng Subo, adtong October 8, 1941. Ang iyang amahan mao si Ismael Estanero, ang iyang inahan si Eufronia Pelayo Amit. Usa siya sa 7 ka mga magsuon. Pero ang iyang amahan intaw namatay atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Iyan na lang inahan mao'y nagmatuto nila. Nakatiwa siya siyang elementary school sa Bugo Central School. Nakatiwa siyang high school sa Cebu Roosevelt Memorial College sa Bugo. Dayon, nakatiwa siya siyang kurso sa elementary education. So magtutudlo ni siya gikan sa Cebu Normal College, di pa ni Cebu Normal University. Nikuha siya ang abogasiya, nigraduar siya sa University of the Visayas College of Law atong 1976. Nakapasar siya sa bar, nahimo siyang abogada April 1977. Ang iyang mga igsuon bisan sa ilang ka lisod kay wa sila amahan namatay sa ikaduhang gubat sa kalibutan, wa sa magpapiri sa ilang pagtuon. Si Engineer Romeo Amit Estanero, top notcher sa Civil Engineering Board exams atong 1966. Graduado siya sa Cebu Institute of Technology, CIT pa. Dili pa ni University ang CIT atong higayuna. Doctor of Structural Engineering. Ilmig ang iyang igsuon. Maguwang niya. Doon si siya igsuon nga abogada. Si Attorney Lourdes Amit Mendoza Cortez. Nahimong Assistant Regional State Prosecutor. Layan niya igsuon si Herminia Amit Mendoza Navarro o Rosita Amit Mendoza Hortilana, mga public school teachers. Lain niya igsuon si Caridad Amit Mendoza o si Beatrice Amit Mendoza, wa in taon ni tuyo paghunong sa ilang pag-eskwela mo ni ilang mga maguwang aron mutabang sa ilang inahan nga si Eufrania pagpatiwas sa pag-eskwela nilang Winnie Yonson o uban yung mga manghod. Na usa ka tuig human siya nahimong abogada,
si Attorney Winifred Hyunson nahimong opisyal sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. So batanon pa kay siya. First year sa iyang practice, gihimo na siyang opisyal sa IBP Cebu City Chapter. Ang iyang posisyon, siya mo'y Legal Aid Director sa IBP Cebu City. Sa iyang trabaho, isip pangu sa legal aid, free legal aid sa IBP Cebu City Chapter, iyang nadiskubrihan ang daghan kay mga pangabuso sa balaod atol sa martial law ni Ferdinand Marcos Sr. Iyang giduaw ang Bagong Buhay Rehabilitation Center, BBRC, kanang Cebu City Jail, diha pa na sa Barangay Apas. Kanang duol sa IT Park, diha pa ang BBRC ni adto iyang giduaw gauban pa mga prisuhan. Ug iyang nadiskubrihan ang daghan kaayo mga kahiwian sud sa prisuhan ug ang higanting inhustisya nga nahiaguman sa mga piniriso. Tungod ana iyang gitukod ang Free Legal Assistance Volunteers Association, Free LAVA, in 1983. Nihatag sila og libre nga tabang ngadto sa mga piniriso ug sa mga biktima sa human rights violations. Ang Free LAVA nipalapad sa siyang programa para sa crime prevention, di ilang pagtabang sa mga piniriso, tungod na ni siyang partnership sa nagkalilain nga mga organisasyon. Nilusad sila mga programa batok sa krimen o rehabilitation sa mga piniriso. Ikahuman nila o gawas sa prisuhan. Mga voluntaryo sa Free LAVA niduaw sa nagkalilaing mga prisuhan, nihipon sa mga ebidensya sa injustisyang nahiaguman sa mga piniriso o nangitang mga paagi o sa pagtabang nila na makalingkawas sa labing dali nga panahon. Sa 1987, ang Free LAVA, doon na 26 ka mga community groups. So kadto si Attorney Hyunson was a kind of lawyer or was a kind of volunteer nga ganahan kay maging-partner sa nakalilain nga mga organisasyon. Niya tungod siya sincero nga pagtabang, makumbinser niya mga eskwelahan, ang Simbahang Katoliko ug uban nga mga institusyon. Tungod ana gipasidunggan si Attorney Hyunson sa Right Livelihood Award. Kalibutanon ning pasidungog in 1984 tungod siya paghatag og tabang sa mga piniriso ug sa pagpahibalik nila sa ilang normal nga kinabuhi. Pagdawat niya sa Right Livelihood Award in 1984 dito ni sa I think Norway o Sweden kini nga nasud dito nilarga si Attorney Hyunson pagdawat ini mga pasidungog. Sa acceptance speech, mapagarbuhon kaayo ang mga Subuanon o mga Pilipinon sa dihang iyang gidetalye. Giunsa niya ang iyang trabaho, giunsa niya pagsugod, giunsa niya pag sa gubang ang daghan kaayo, dagko kay nga mga gimbuhaton, giunsa niya pagtabang, kutob siyang mahimo ang mga piniriso. Mao na kabahin siyang sa iyang acceptance speech. Ako na lang diretsohon og binisaya. Isip Legal Aid Director sa IBP Cebu City Chapter, niduaw ko sa tanang prisuhan sa siyudad sa Subo o sa probinsya sa Subo. Akong nadiskubrihan sa mga prisuhan ang musunod. Una, nakatagbo kog mga piniriso kinsa na tanggong sud na sa 5 ka tuig nga wa gani sila pasakai og kaso. Ikaduha, nakatagbo kog mga piniriso nga gitanggong sa prisuhan nga wa kahibaw ang korte. Nagipriso na sila. Bisan pila na sila katuig nga natanggong. As ka paita. Kaya kana kung pasabot ko aning Attorney Ralph Sevilla, kana mga piniriso, madakpan na ganin sa kapulisan, ang ilang warrant of arrest, ibalik na nga sa korte. Ayha pa mahibaw ang korte na nadakpan na sila. So makasugod na ang pag-irog sa husay sa ilang kaso. Na doon na mga pulis, doon na mga law enforcement agencies sa una, hinaot wa na karon na makalimot ug uli sa arrest warrant nga sa korte. So ay kalibutan ang korte na dakpa na ang sinumbong, di kairog ang kaso unsaon niya pag-schedule sa husay, wa man siya kahibaw na dakpa na ang sinumbong. Ikatulo, mato ni Attorney Hyunson nakasugat siya mga piniriso kinsa gi pasaka ang kaso sa samang krimen kaduha. Doon naman tayo balaod ba ito sa double jeopardy. Di man mahimong
pataka lang yun ba og pasaka og kaso. Ikaupat, doon na sa mga piniriso nga dugay na unta kayong makagawas kung gihusay pa lang ang ilang kaso. So nilapas na sa ilang sentensya ang ilang pagkatanggong, pero wa lang yun matandog ang ilang kaso. Ikalima, doon ay gagmay kay nga mga bata nga gisagol sa mga banggiitan ng mga kriminal. O niya, overstaying na sila, nilapas na sila sa ilang sentensya. O ikaunom, doon ay mga piniriso nga nisuway pagpatay sa ilang kaugalingon tungod sa kakuwang ng paglaom. Kaya wag yun mapuirog ang ilang mga kaso. Mutong sa iyang kabatanon ng abogada, si Atty. Hyunson nakahukom nga musentro siya sa musunod ng mga kaso. Di na siya mangilabot sa ubang mga kaso, ang musunod ng mga kaso ang iyang atimanon. Una, mga piniriso nga dili way kwarta pag-hire og mga abogado. Ikaduha, mga biktima sa human rights violations bisan kinsa pay responsable, pulis, kustable, sundao, politiko o kinsa pa. Ug ikatulo, ang mga urban poor, ang mga kabus nga taga-dakbayan sa ilang pakigbisog para sa social justice. Sus, si Atty. Hyunson, karon pa ni siya, naghimo aning iyang kausa, gired tag na ni. Gitukhang na ni. So, katalagsaon siyang kausa, no? Kini nahitabo ni atol sa martial law ni Marcos. Na di pahingpit gawas nun ang paglihok sa mga abogado, mga abogada para sa mga biktima sa tawhanong katungod. Ingon si Atty. Hyunson sa iya paning acceptance speech, March 1979, murag gikumot ang iyang kasing-kasing diyang iyang gikatagbo ang 39 ka mga bata sa Bagong Buhay Rehabilitation Center, ang karon Cebu City Jail. Kinsa dugay na kaayo nga nagserbisyo sa ilang mga sentensya nga wa masuspenso. Kay ingon ni Atty. Hyunson, ang Presidential Decree 603 nag-auhag nga isuspenso ang pagpahamtang sa sentensya sa mga minor de edad. Imbis hatagan ubos sa presidential decree, ibalhin sila og selda para sa ilang rehabilitation. So dili piniriso, dili pisuhan ang butangan nila kung dili rehabilitation center. So ingon si Hyunson, parte niyang guula na dunay 39 ka mga bata nga gagmay ra unta kaayo mga sentensya pero nagpabilin na tanggong sa prisuhan, lapas na sa ilang sentensya kung gilihok pa lang ang ilang mga kaso. In fact, kapin sa napo sa mga bata, ang ilang silot sa gipasangil nga krimen nila, reprimand ra or public censure. Di gani sila kinahanglan nga prisuhon. Pero natanggo sila sud na sa pila ka tuig. Kay way naglihok para sa ilang kasos, para sa ilang interes. Dulan tulo ka tuig silang natanggong sa pasangil nga dili gani sila angay nga prisuhon bisag usa ka adlaw. Kay wa may rehabilitation activity sud sa prisuhan o garon pagluwas sa mga bata, ingon si Atty. Hyunson, nag-organisar siya og Boy Scouting movement sud sa prisuhan. Tanawa ra gud ang iyang creativity. Kung ang imong tuyo lunsay rig nga pagtabang, daghan kay kang mahuna-hunaan sa pagtabang. Duwa siya mag-inusara, nagpatabang siya sa Boy Scouts of the Philippines nga willing kaayo nga nakugang ang Boy Scouts atong organisasyon na mga bata nga piniriso, mag-scouting ta dito. Pero iya na kumbinser og napasugdahan niya ang scouting movement sud sa prisuhan. Ug ang mga Boy Scouts nga maayong behavior ni-improve ang ilang panglihok-lihok dito sa sud, gipang-isyuhan og certificates of good behavior. So naibanan ang ilang mga sentensya. Ingon sa Atty. Hyunson, pila ra may iyang malihok nga mga kaso pero anam-anam iyang napagawas ang mga piniriso. Gibasura sa korte ang mga kaso nga way klarong mga ebidensya, gipagawas ang mga piniriso. Sa samang higayon, ingon sa Atty. Hyunson, nga siyang tabang sa simbahang Katoliko, nga siyang tabang sa mga madre o sa mga pari o sa ubang mga organisasyon nga mahimo ba pait kay kahimtang sa mga piniriso. Susigsod ko ng Atty. Hyunson, anso kaayo, baho kaayo, luod kaayo ang baho dito sud sa prisuhan. Wa paghihigdaanan, way batakan ng mga panginhanglan ng mga piniriso. So gikan kuno sa mga Catholic organizations, gikan sa mga religious organizations, gikan sa mga civic organizations, nakakolekta siya og daghan kay mga banig. Aron nga ikahaklap in town sa saog, na dili mga tug sa saog ang mga piniriso.
Unya, ang ubang mga piniriso, wag ni sinina. So, nangulikta siya o mga sinina. Aron nga, ikapasulob sa mga piniriso. Tungod adto ingon sa ni Hyun Sung, dili naman mahimog ako ray maglihok. Nag-organisar siya og civic assistance team. So na siya iyang mga ideya. Magtukod siya iyang mga grupo nga mulihok sa mga panginahanglan nga iya makitaan. Ang tuyo aning civic assistance team mao ra gyud ang pagtubag sa batagang panginahanglan sa mga piniriso. Ilang banig, ilang sinina. Kay nagpadayon naman ang Boy Scouting dito sud sa prisuhan. Gipatawag si Atty. Hyun Sung sa iyang kadaguan sa Integrated Bar of the Philippines. Giingnan siya nga, Atty. Winnie, dili naman na kabahin sa imong trabaho. Ang ato legal aid sa tuwa mo representar tas mga piniriso ngadto sa korte. Atong lihukon ang ilang mga kaso ngadto sa korte. Ayaw diha pag-concentrate sud sa prisuhan. Unsa man ang imong gibuhat mo duaw kas tanang mga prisuhan, mohatag og banig sa mga piniriso. In fact, ang iyang presidente sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter, mato ni Atty. Hyun Sung nitong higayuna, nisugo niya pag-concentrate sa pure legal work. Ug kana kuno iyang gibuhat social work na adto kuno na isalig sa Ministry of Social Services and Development kining DSWD karon. Kay ministry pa man to sa una sa diktadurang Marcos. Pero iyang giingnan ng iyang presidente nga dili ta makapaabot nga mulihok ang MSWD or MSSD. Kita mo mulihok kay doon naman tayo mahimo pagtabang sa mga piniriso. So kay giingnan man siya dili kabahin sa trabaho isip Legal Aid Director sa IBP Cebu City Chapter nangayo siya tabang sa mga babaeng abogada dinhi sa Subo. Iyang gipasabot unsa ka importante ang pagtabang sa mga piniriso. Ug unsay mga panginahanglan, ginahanglan sa mga piniriso. Unsay mga panginahanglan nga ang ihatag dayon ngadto sa mga piniriso. Sus, sa iyang sorpresa, ang kababayan-an nga mga abogada sa Subo nakasabot sa iyang kausa. Subaw to, nilihok na siya uban sa FIDA o Federación Internacional de Abogadas dinhi sa Subo. Nangayos na silang tabang sa mga colleges o universities din sa Subo para tabangan sila sa rehabilitation activities. So nagpasiugda sila sa prisuhan o mga handicraft making, literacy classes, farming, printing, ug uban pa. Unya, pagpanligid na sa mga buwan, di na maging mada. Daghan na maging kay mga kaso na niabot niya. Moto nga, pipilas mga kaso nga gisangat ngadto niya, mga abuso sa militar. O of course ang mga pangabuso batok sa mga piniriso sa prisuhan. So nagaisag tabang sa ubang mga abogado o abogada. Kay FIDA dili pa igo. Ingon ang mga abogado o abogada, sige tabang minimo Atty. Winnie Hyun Sung, pero ubos sa kondisyon, dili may mangadto sa prisuhan. Kay kami mga abogado-abogada, ari ra sa kaso, sa korte. Dili sila moadto sa prisuhan. So, mura siya nahugno ba nga? Wa kasabot ang mga abogado-abogada, yung mga kaubang abogado-abogada sa kadinlian sa panginahanglan pagtabang sa mga piniriso. So, balik siya nga to sa mga colleges o universities. Iyang ipasabot ang sitwasyon, daghang mga tinun-an sa abogasiya, mga tinun-an sa political science, o mga tinun-an sa social work nga ditubang o ni voluntaryo nga motabang niya. Aron mas epektibo ang ilang pagtabang, siya naglusad og paralegal seminars. Iyang gibansay-bansay ang mga estudyante unsaon pag-follow up sa mga kaso, unsay mga detalyeng kuhaon, unsay mga dokumento nga andamon. Giorganisar niya ang aid volunteers gikan sa mga community-based groups. Kanunay sila mag-meeting. Hapit kada adlaw sila mag-meeting sa iyang opisina. Motong natukod niya ang tuto ka mga group usip, ang tuto ka serbisyo iyang natukod. Una, Documentation and Research Group. Ikaduha, ang Legal Services Group. O ikatulo, ang Civic Assistance Group. So si Atty. Hyun Sung, kuan ba? Hibaw siya, limitado ang iyang katakos, dili niya madaan tanan, pero kung makipart-partner siya sa ubang mga organisasyon, tingali makatabang siya.
Niabot ng 23 ka community-based organizations ang nitabang niya. Motong finally, nakadesider siya tukuron ang Free LAVA, Free Legal Assistance Volunteers Association. Pero ang Free LAVA, ubos gihapon sa payong sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Kaya siya pa may Legal Aid Director. Pero ang IBP, lain na kay tinanawan niya. Anong? Nag-concentrate magkatrabaho nga dili mo. Tungod sa talagsaong programa sa Free LAVA, sa kalapad na sa ilang mga partnerships sa nagkalilain ng mga sektor sa gobyerno o sa pribado ng mga kompanya, na dani ang pagtagad sa ubang mga nasod din sa Asia. Yes, there was a time ang Free LAVA na himong model na programa sa ubang kanasuran sa Asia. So niduaw na din sa Subo ang mga abogado o abogada na naniid giunsa nila sa Free LAVA pagtabang ang mga piniriso, pag-rehabilitate sa mga nakagawas ng mga piniriso, mga delegado gikan sa Papua New Guinea, gikan sa Thailand, gikan sa Taiwan, Malaysia, Indonesia ug bisan sa Estados Unidos. Gipanid-an ang ilang kalihukan ma-apply ba sa ilang tagsa-tagsa ka mga nasod. Ug tuod man nakadaig sila pag-ayo sa mga programa sa Free LAVA. Tungod sa word of mouth o sa coverage sa media sa nindot nga mga proyekto sa Free LAVA, gibahaan pagsamot ang iyang opisina sa mga pakitabang sa mga biktima sa pangabuso sa militar, mga uniformado na kasundaluhan o kakustablihan. Sus, matod ni Atty. Hizon, naghilak siya sa pagkikatubang sa mga political prisoners, kinsa gipangulata, gipang-torture. Iyang gipaminaw ang testimonya sa mga biktima, giunsa sila pagdaog-daog sa militar o sa kakustablihan. Samtang kuno naminaw siya sa ilang yangungo, wa niya kapugin na suko siya. Anong nahitabo man ni? Nganong gitugutan man ni? Unya ang mga piniriso in taon nga nangamatay na, ang mga byuda ug ang mga ilo, ang mga anak nga nailo sa amahan o sa inahan, mo iyang gikasulti, ni samot siyang kasuko. Pero ingon si Atty. Hyunson, nagtuo siya sa inherent goodness of man. Bisag kung sa kadautan, doon ay kasing-kasing na matandong. Mutong, imbis ikiha, nakigdialog siya sa kadakuan sa militar. Ang mga general din ni Subo, nakigdialog siya. Ngilngig si Atty. Hyunson, nakaangkon siya kaisog, tungod siyang kausa. Kaya gusto siya mutabang, wa siya magtinguha mo dagag posisyon, wa siya magtinguha nga makakwarta, ang iyang tinguha magkatabang. So wa siya kahadlok, wa tubang ni bisan kinsa aron pag-representar sa iya mga kliyente. Sa diha nakikatubang niya mga general o mga koronel iyang gipresentar ang iyang na-documented nga mga kaso sa pangabuso sa kasundaluhan. Iyang gida ang mga biktima, ang mga tagtungod sa mga biktima aron makahatag og testimonya, makahatag og mga litrato, makahatag og mga dokumento. Atol sa dialogue, nakasabot ang mga general ug ang mga koronel sa iyang punto nga kung dili mahatag ang hustisya ang mga biktima, musamot ang kasuko sa katawhan, musamot ang rebelyon, batok sa gobyerno. Ingon sa Atty. Hyunson, duha ka adlaw human sa dialogue na headline sa mga pamantalaan din sa Subo ang mga pasangil sa pangabuso sa mga sakop sa militar o kakustablihan. Bisan diktadura, nigawas ang order sa Malacañang, gipalagpot, gipangsilutan ang mga sundao o kakustablihan. Mutong nadasig ang mas daghan pag yung mga biktima pagdangop ni Atty. Hyunson. Pero yung Atty. Hyunson, bahalag lisod, libre ang ilang serbisyo. Wa gyud sila mangayo ubayan. Kanindot na itong higayon, ha? Karon pa niwa, nag-red tag na ni sa Atty. Hyunson, gisalvage na ni. Pasangin lang na ni bisag unsa si Atty. Hyunson. Bisan ining tanan na tabang na nahatag ni Atty. Hyunson ngadto sa iyang mga kliyente, matod niya, atuloy siyang diskurso sa iyang pagdawat sa kalibutan ng pasidungog. Dunay hawang ngayang nabatigan sa iyang kasing-kasing. Nakabatyag siya nga dunay kuwang sa iyang gibuhat. Samtang nakatabang siya sa mga biktima sa inustisya, unsaon man niya paglikay gikan sa krimen sa mga tao na nabiktima lang sa sirkumstansya.
ug unsaon niya pagtabang ang ilang mga kalag. Mo niya nabatigan. Mo to nga puno sa ilang legal assistance nga gihatag, nakiglambigit na siya sa mga relihiyosong mga organisasyon. Ilan ang giapil ang rehabilitation pinagi sa spiritual means. Ang existing na civic assistance programs sa prisuhan, sa masa handicraft, farming, pig racing, literary classes ug boy scouting, giorganisar sa ni Atty. Hyunson ang prison ministry sa Charismatic of Renewal. So siya may nagsugod ani prison ministry nga karon gipadayon sa Archdiocese sa Sugbo. Iyang gi-introduce ang konsepto nga ang pagtabang sa mga piniriso dili lang pag siguro nga makagawa sila sa prisuan, kundi ang pagtabang sa katawhan nga dili mga priso. So sa di pa sila mapriso, muhimo ng intervention ang Free Lava o ang partner organizations kung saan malikay sila sa krimen. Or kung nakagawas na sila sa prisuan, tabangan sila kutob sa maymo aron di sila matintal paghimo na sab og krimen na mabalik na sab sila kabalhog. So isip kabahin sa crime prevention programs, giorganisar ni Atty. Hyunson ang mga kabus sa dakbayan. Ang mga informal settlers, squatter pa tawag nila sa una. Ang mga vendors, ang mga mag-uuma, ang mga mamumuo, ang mga way mga Pinoy-anan. Naghimo siya mga seminar sa human rights aron mahibaw sila o sila mga tawhanong katungod. Giorganisar niya ang mga legal aid volunteers nga magsigi og pakigtagbo sa nagkalilain nga mga communities. Kaya di man mahimo nga siya lang. So ang mga daghan kay mga volunteers iyang gi-deploy aron nga moy regularly makigtagbo sa nagkalilain nga mga grupo. Ug ilang gipasaligan nga makatabang sila. Kung maabusuhan mo, kung mabiktima mo, mahimo mong tabangan, wa mo'y bisan gamay nga bayranan. Sa mga piniriso, mato ni Atty. Hyunson, nagpasiug na sila og regular spiritual ug social activities. So ilang gisubay nganong nangapriso man sila. Tungod ba kay nasaypan sila? Mistaken identity? Tungod ba kay malisyoso ang prosekusyon? Gigukod lang sila? Persecution ang nahitabo? O tungod ba kay criminally inclined? Nagin sila panghuna-huna na dali ra kay silang tintalon paghimo og krimen. Or adik ba sila sa illegal nga drugas? Niya itong gigayon ha, naapilan ni pangutana ni Atty. Hyunson. Or kuwang ba ang ilang pagtagad sa ilang pamilya, sa ilang mga panimay? Ug dito na diskubrihan ni Atty. Hyunson kasagaran sa mga nangapriso produkto sa broken homes. Puto sunod niyang programa, nakigsulti na siya sa mga ginikanan. Iyan ang apil, tabang ug apil ang mga ginikanan. Tanawa ra gud si Atty. Hyunson kamalukpanon sa iyang mga programa. And we are talking about one single individual. Why institusyon? Why ahensya ng gobyerno? Dili ni Integrated Bar of the Philippines, si Atty. Winifrida Hyunson lang ni. Ang iyang mobilization, ang iyang partnerships with organizations, tanawa sa kadako siyang natabang. So long before Leni Robredo, there was Winifrida Hyunson. And she was a Cebuana. She is a Cebuana. Garbo siya sa Subo. Kaya nabantayan ni Atty. Hyunson, kasi Lord nagkakay amiga si CB nga basta niya CB diris gawas ang mga langgam ganahan sa kay magpunsisok niya, ganahan kay magsungog niya, nagisungog si CB. Wala ba niya tagda sa na mo mga langgam sip. Mura mga ilang gikantahan, para kag ilang gisungog-sungog. Parang Atty. Hyunson, mura dili naman ni lawyering, di naman ni kining pangabugar ang iyang trabaho. So, niresign siya. Sigihan naman siyang pressure sa IBP na di naman naman ang trabaho na saan hurot naman ng panahon na ng mga piniriso. Niresign siya is legal aid director sa Integrated Bar of the Philippines. Iya na lang ginunong giparehistro ang Free Lava isip independente nga organisasyon gikan sa IBP. Tungod adto mas daghan pag yung mga organisasyon ang nitabang sa Free Lava. Niabot nag 28 ka mga organisasyon ang nagpaubos sa payong sa Free Lava.
ug naghimo sila buwag pero coordinated nga mga serbisyo sa crime prevention, legal assistance o rehabilitation. Ilang giorganisar ang mga piniriso aron sila mismo dito sud sa prisuhan dunay governing body nga magsigi og tinguha, magsigi og paningkamot pag-rehabilitate nila. Na matarong yun ang ilang panglantaw sa kinabuhi. Uban ang pagtugot sa jail management. So siya magkikontra sa mga tagduma sa prisuhan. Nakiglambigit siya sa jail management nga dunay mga leader sa mga grupo dito sud sa prisuhan na hatagan og responsibilidad aron makatabang sa pagbantay nga dili mag-away, dili mag-unay, dili magpabadlong, dili maghimog mga daotang buhat diya sud sa prisuhan. Bisag giunsa niyang paningkamot wa man giprisuhan kapahimutangan sa mga bata. Hantod karon wa gid gani separate nga cell. Doon na tayo balaod. Wa punduhi ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo ang balaod pagtukod o mga prisuhan o rehabilitation center para sa mga bata. Natay Operation Second Chance sa Cebu City Government pero ang ubang local government unit wa ana. Sumauto nga gitrain na lang ang mga dagko na mamahimong mga scout masters. So ang mga bata na mga piniriso nagpabilin sa prisuhan pero mga scout masters nila ang mga dagko. So dinhira sa Cebu City na hitabo tungod ni Attorney Winifred Hyunson sa tibuok scouting movement sa kalibutan nga ang mga dagko nga mga piniriso nahimong scout masters sa mga bata nga mga piniriso. Tiyo na sa kadaghas mga maayong butang nga mahitabo kung doon nalay maningkamot. Kung doon nalay lunsay kaayo nga mutabang. Para sa mga piniriso nga nakagawas na, gisigi og follow up sa mga volunteers sa Free Laba. Gidasig sila, tun-an sila unsaong pagpasiugda og mga negosyo, unsay mga panginabuhi nga available nila. Kung makahukom sila sa pangnegosyo, ang Free Laba mag-solicit og pundo para sa ilang pasiuna nga puhunan. Tanawa ra, usa ka malukpanon ang mga serbisyo ni Atty. Hyunson. Ang labing lisod in town para sa makagawas ng mga piniriso unsaon nila sa pagpangita og trabaho. So gihingusgan ang organisasyon sa Community Scout Troops sa 32 ka mga batan o lalaki sa mga squatter areas. Aron wa gyud tentasyon, dunay makapuy-puy, dunay makapahinumdom aron dili matintal paghimo og krimen. Gihatagan silang income generating projects kay ang kakabus ug ang kawaintay kahinguhaan mao gyud ang labing tsako nga tentasyon sa paghimo og krimen, pagpanglaktod paghimo og krimen. Sa labing unang higayon, atul sa liderato ni Atty. Hyunson sa Free Laba, ang Cebu City nahimong host sa ASEAN Law Conference para sa mga delegado nga mo-observe sa Free Laba programs. Ang nagkalaing kanasuran sa kalutan nagpadaog delegado din sa Cebu City pagpaniid sa mga programa sa Free Laba. Di ba nadako kayong karbon na to? Di ba nadako kayong kalipay? O di ba na pagpahinomdom na to, nga bisan unsa na to kagamay, bisan usara takbuok, doon natin mahimo. Kung tinuuray ang atong pagtabang, kung makiglambigit ta sa mga like-minded citizens, sa mga taong parihan natong panghuna-huna. Mga bisita sa nagkaliling kanasuran sa kalibutan, niabot din Subo na niid silang kalihukan sa Free Laba, nangutana, nagpakisayod o gisunod ang ilang mga programa sa ubang kanasuran. At the end of the day, ingon si Atty. Hyunson, ang iyag yung nakatunan nga leksyon sa iyang pagtukod sa Free Laba, sa iyang aktual nga pagtabang sa mga kliyente o sa mga piniriso. Mao nga, way kapuslanan ang pagsigi o panaway sa way pagpresentar og alternatibo. So mato ni Atty. Hyunson sa iyang kasuko sa injustisya, nindot kayong ipanaway, pero unsa may makuha niya kung wa siya ipresentar nga alternatibo. So ang Free Laba, mo iyang gihimong alternatibo sa injustisya na iyang gisaway. Ingon sad si Atty. Hyunson, iyang nakaplagan, wa say kapuslanan ang pagtunglo sa kangitngit. Maato ni Atty. Hyunson, mas mapuslanon ang pagdagkot og kandila. Ug sa tanang higayon, bisan sa labing bangis pintas nga mga krimen nga iyang mahibaw-an nga nahimo batok sa mga injustisya sa biktima, ingon si Atty. Hyunson, we have proven countless times that man is by nature good. Daghan kay mga daotang tao, daghan kay mga sungayan nga iyang nasugatan,
sa iyang pagboluntaryo, pagtabang sa mga pineriso, pero wa gyud mawa ang iyang pagtuo na ang tao maayo. Ug ang maong kaayuhan mahimo nimong mahikap, mahimo nimong mabanhaw. Mato ni Tony Hyunson, in our work, we see the beauty of reconciliation rather than making direct confrontation. So ang ilang guiding principle sa Free Laba, dili ta makig-away, dili ta makiglalis, mangayo tagtabang, makiglambigi ta sa tanang hingtungdan. Si Hyunson namatay sa sakit nga cancer atong July 25, 1990. Batanon pa kaayo ang iyang pagtaliwan. Usa ka tuig human siya namatay, natandog pag-ayo ang kadaguan sa Cebu City sa iyang maayong buhat. Kipasidunggan si Atty. Hyunson og usa ka daan. Duol ra sa Bagong Buhay Rehabilitation Center. So kung makaadto mo IT Park, kanang daan kinadul-an sa kanhi BBRC, mao na ang Winifreda Hyunson Street. Gipasidungog na para niya atong August 19, 1991. Kapaspas nagikuha sa labang manunubos ni Atty. Winifreda Hyunson. Ang nakapait mao pagkawa niya, wa na sa ko kadungog nga doon na Free Laba. Pagkawa niya, wa ko kadungog ang Integrated Bar of the Philippines kung doon na pa mga volunteers nga moduaw sa mga prisuhan. Karon naa pero moduaw lang kon na ay once a year, twice a year, dili nagubra kang Atty. Hyunson nga naa ginitutok. Waila ingi atiman ang kaso ras mga piniriso nga natanggong lapas sa ilang mga sentensya. Hangtod karon ang kipakigbasugan ni Atty. Hyunson na inhustisya na pa. Wa pa makabot sa mga piniriso, wa pa mausab ang atong sistema sa hustisya, wa pa mausab, murag ni grabe gani hinuon ang panaugdaog sa mga piniriso na inosente, na dili angay matanggong or nakahuman na sa ilang sentensya, padayon gihapon natanggong tungod sa kahinay sa pagligid sa hustisya, sa sistema sa hustisya sa atong nasod. Ang atong prisuhan mas overcrowded pa yun, mas congested pa yun kaysa panahon ni Atty. Winifreda Hyunson. Meaning, atong gipasilunggan si Atty. Hyunson sa iyang buhat sa kaluoy, siya maayo kaayo nga trabaho, siya daghan kayo nahatag nga tabang, pero atong gibungol-bungulan ang masipa niyang mensahe. Ang pag-institutionalize sa mga sulbad